Nagbetala. Ha? Buwang ka? Di dayon. Bili ko eh. Sus, wa pa jud ka try? Wala. Weh. Nang sa mo ko na makuha na pag-rugby. Sige daw. It's good for your mind, for your soul. Di dayon. Pagsulo. Okay, basik. Sabi sa imo pa akong hagiton. Dili jud ko. Sige na, good. Usahay na biyago kung mo ano, muhangyo ni mo. Bala ka. Gina ba? Bala ka. Dili jud ko. Matay. Please? Bahala ka diya. Ito, pakaluoy ba ka? Boss? Gawas ka, boss? Okay ko na, boss. Kaparking, boss. Boss? Boss, ako kaparking na, boss. Huy! Bayari, huy! Boss, ako kaparking, boss. Sama ka! Wala na siya palakon? Hoy! Bayari! Yawa! Yawa, mangka! Nakapalo na kasi jadi ka kabayad? Sa gusto sa mukha ninyo, Yaw, oy! pagkaan ni Magnaway! Bayari ba? Uyo! Yawa! Tala na! Huy! Lagan! Dali ah! Dali ah, diya! Nagoy! Para ang kinabuhi nako sa kalibutan kay mapuslan, kinahanglan ko og kwarta nga mauslan. Sige pa dito. Kiko! Sam, Pero, asa ka gikan? Asas koy? pero, Amo gikan koy. Gadit man duwa so. Amo. Atay, listam ko. Okay? ay nagtagda na. Kanang pitaka nga naani mo ron. Iyan ang ikuha atong kuhan. Wala ni bayad sa akong parkingan. Okay ra mo ta niyag. Iyang pangayuan, iya man ang kuwatan ng pitaka. Pagaba kayo. Pwede ra mo ta niya pangayuan ng tarong. Ga shades, ga polo. Di ka bayan? Bayag! Di na maayo eh. Yun sa ka dire? Gawlat og grasya. Grasya. Why grasya? Why kwarta? Oo ka. Awa. Ayo, pwede ko mapalit Jaguar na bugas? Ayo, pwede ko mapalit Jaguar na bugas? Nya, tuwa na mo. Nanay pampanyapon. Muna ka, amigo. Madiskarte. Muna isuhira sama. Diskarte? Ganaan jag diskarte? Di pa sikate dami be. Kasay yun. Ya? Kuya, pwede ko mangayog bugas kay gutom na jud kaayo. Please. Makadiskarte ka hanis ako. Ambot. Nang taon na tong katag niya. Hala! Sige miss, hatagan di kag Jaguar rice. Kay maunay pinakalami namo nga bugas karon. Og ang quality, dili nimo kamahayan. Pila man kasako imong ganahan? Ah, doa lang kuya. Thank you ya. Basic. Dira miss. Thank you ya. Balik-balik niya miss ha. Bye kuya.